Philippine Standard Time, hatod kaninyo sa mayang kabubuton sa Kapa Community Ministry International Incorporated, ala una dos sa hapon. Dinhi sa kalibutan, wala kay kabalak-an kung ang Ginoo kanunayng kauban mo. Mga higala, kumusta? Welcome din sa itong tulumanong ang matuod nga kaluwasan uban ng inyong alagad sa kahanginan. Brother Daniel Flas Velias ang inyong kauban sa kanunay, sa kasakit o kalipay. Magkuyog kita, migalagi kitang orasa, alauna hangtod sa alas 2 sa hapon. Matag-adlang Lunes hangtod sa adlang Biyernes. Mabati din sa inyong paborito o numero unong sibihanan sa inyong mga dughan, ang 91.1 Pacman Radio, nagsibya gikan sa dakbayan sa Dinsan, and rated as one of the most listened radio stations in Southern Mindanao. Well, sa ngalan sa among respected and divinely guided founder and inventor of Kapa Community Ministry International Incorporated, he is a brilliant man and known as one of the greatest inventors of all time. The inventor above all inventors, ang aming minamahal at iniidolo, Pastor Dr. Joel E. Apolinario. At siyempre naman ang kanyang katuwang sa samahang ito. Sa hirap at ginhawa, sila'y nagsama-sama. The overall Kapa Community Leader and Organizer in General Santos City and in the whole province of Sarangani, ang taong maasahan ninyo, no other than Sir John V. Ferrolino. And to our young and dynamic Station Manager, Madam Cathy Kikamara, Program Director, Sir Nur Islao, and to our energetic Chief Technical Director, Engineer Tata Nunes. Ako si Brother Daniel Flas Villas, ang magalapit kaninyo kanunay sa pagpaminaw dinhi sa inyong kinaham ug nabantog na sa kahanginan ang tulumanong ang matuod nga kaluwasan. At ngayon mga kaibigan, nandito na aking broadcasting in tandem, Brother Roger Hansaman Kamingawan. Brother Roger, magandang hapon po sa inyo. Yes, Brother Daniel, good afternoon. And once again, welcome sa Lain Usab nga edisyon sa ato nga nabantog na kayo og nailhan sa kahanginan nga tulumanong ang matuod nga kaluwasan. But before we go further to our discussion, Brother Daniel. Yes, Brother Roger. Mag-ampo sa ta. Gamhanan silimbahon og mahigugmaon nga Dios. Yes, Lord. Ikaw mo'y tag-iya sa among hinulaman nga kinabuhi. Amen. Walay kabutangan among kalipay sa pagpasalamat kanimo Ginoo nining manindot og matahom nga kahaponon. Yes, Lord. Nga imo na usab kami nga gidala nining nga sibyahanan o Dios ang 91.1 na Pacman Radio nga safety o Dios, walay mga kakulian sa amo nga dalanon samtang kami nagapaingon dini. Busa, nini na usab nga oras o Dios, nagaduol na usab kami diha sa imong trono sa grasya. Yes, Lord. Nagahangyo kami kanimo Ginoo, bubui kami sa kaalam nga langitnon aron singana makahimo kami sa pagtubag, padayon nini nga tulumanon ang matuod nga kaluwasan o Dios uban sa imong pagiya o pagpakamaayo. Amen. Panalangin ni usab ang among pinalangga nga founder. Yes, Lord. Pastor Dr. Joel E. Apolinario, kauban usab ang iyang kapikas kinabuhi, Ma'am Rina Apolinario, o ingon man usab ang mga empleyado sa Kapa Community Ministry International Incorporated, o apil usab ang more than 3 million na member sa Kapa Community Ministry International Incorporated. Amen. Panalangin ni usab o Dios, kining sibyahanan ang 91.1 na Pacman Radio. Yes, Lord. Ug ang amo usab nga mga suki nga tigpaminaw nga padayon nagasunod nining tulumanong ang matuod nga kaluwasan. Amen. Daghang salamat nga imong gitubag ug imong gidungog ang among mga pag-ampo. Pasaylo ang among sala sa ngalan ug gahom sa imong bugtong anak mao si Ginoong Hesus, amo nga personal manluwas. Amen. Amen. Well, adlawng Lunes karon may galapit sa 13 sa bulan sa Mayo. Tuig 2019, Brother Roger, today is election day, yes. A special non-working holiday. By the way, Brother Roger, how are you today?
Yes, Brother Daniel, as usual, pertigod kainit sa panahon, Brother Daniel. Yes. Mauna nga atong gihangyo ang ato nga mga yes, Brother Roger. Kapa members nga sa dihang kamo mogawas o muadto sa mga polling precinct. Oo. Kinahanglan magdala mo og tabon sa inyong olo. Tungod no? sa kainit. Tungod sa kainit, aron malikayan na to ang mga kadaot sa atong lawas, labi na ning gitawag og heat stroke, Brother Daniel. Yes, Brother Daniel. Well, Brother Roger, before we go on our discussion this afternoon, ato sa pangatag atong mga contact numbers. Alang sa smart and took and text users, pwede ninyo mapaabot ang inyong mga text messages. 0950-1554-790. Ug alang usab sa team and globe users, pwede ninyo mapaabot ang inyong mga text messages. 0997-7552-760. Our calling line, 0910-700-2326. Brother Roger, this is your turn. Yes, Brother Daniel, naka-live sabta karon mga higala o mga suki nga tigpaminaw. Alang sa ato nga mga viewers nga nagtan-aw sa atong live streaming, atong mga kapamilya, kapanian sa kapamembers nga naa sa gawas, no, mga OFW, o ang ato nga mga kapamembers nga naa sa nagalain-laing dapit din sa atong nasod na Pilipinas. Yes, mga higala o mga suki nga tigpaminaw. Alang sa inyong mga reaksyon, inyong opinyon o inyong mga mensahe o inyong mga panimbaya sa amo nga paghahisgutan niining kahapuno no sa atong tulumanong ang matuod nga kaluwasan, inyo lamang ipadala sa among mga cellphone number, ang akong cellphone number 0926-9853-714. Usbon ko 0926-9853-714 ang akong isa kalinya 0935-201-3848. Usbon ko 0935-201-3848. Yes, Brother Daniel. My dear countrymen, friends, ladies and gentlemen, nandito na tayo sa ating segment na pinamagatang Ang Balitang Dapat Ninyong Malaman. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang inyong tagapagbalita, Brother Daniel Flas Velias, ang inyong laging kaagapay sa lungkot at tagumpay. Well, today is Monday, May 13, Election Day, a special non-working holiday 2019. Meron na lang lamang 232 araw na natitira sa taong 2019. At ito na ang balitang dapat ninyong malaman. Sino ba ang mga karapat-dapat iboto? Everybody knows that there's no pure and perfect man in this world. O walang perpekto o santong tao sa mundong ito. But first and foremost, inyong iboboto ang mga kandidatong may paninindigan sa buhay at higit sa lahat, may takot sa Diyos. Dahil kung may takot sa Diyos, yan ay hindi gumagawa ng katiwalian at kabalbalan. Kung may takot sa Diyos, hindi yan gumagawa ng kuskus-balungos. At laging tandaan na sa bawat halalan ay nakasalalay ang kinabukasan ng ating bansa. Buto, bawat buto ay sagrado at dapat ay bunga ng malalim na pagsusuri at mataimtim na panalangin ayon sa kalooban ng Diyos. Before I end this, allow me to tell you a story. Isang bata ang sinubukan ang isang matanda na kilala sa pagiging matalino. Humuli ang bata ng isang maliit na ibon. Habang hawak-hawak ay ipinasok niya ito sa kanyang bulsa. Pagkatapos, lumapit siya sa matanda at tinanong, "Ang ibon po bang nasa aking bulsa ay isang buhay o patay?" Ang balak ng bata
ay ito. Kapag sinabi ng matanda na ang ibon ay buhay, pipisilin niya ito hanggang sa mamamatay. Kapag sinabi ng matanda na ang ibon ay patay, pakakawalan niya ito. Gayon na lamang ang pagkabigla ng bata sa sagot ng matanda. Amang, ang buhay ng ibong yan ay nakasalalay sa iyong kamay. Mga kaagapay, ang buhay ng ating bansa ay nakasalalay sa iyong mga kamay bilang butante. Napakalaki ang inyong pananagutan. Maaaring ito na ang huling pagkakataon sa pag-iral ng demokrasya sa ating bansa. Baka wala nang ikalawang pagkakataon. Bumoto ayon sa iyong konsensya. Bumoto sa mga kandidatong may paninindigan sa buhay at higit sa lahat, may takot sa Diyos. Hanggang dito lang po tayo, mga kaibigan. Ito po ang iyong tagapagbalita, Brother Daniel Flas Villas, ang inyong laging kaagapay sa lungkot at katupad. Well, mga igala, doon na kita ay 13 minutos na human na milabay ang alaw na sa hapon. Din hikapon sa itong panaguban sa tulumanong ang matuod nga kaluwasan. Kinig hapon ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Roger Abing Kamingawan. Brother Daniel Flas Velias, ang inyong kauban sa kanunay sa kasakit o kalipayan. Well, my dear friends, ladies and gentlemen, today is a day of reckoning. Mao kini ang adlaw sa pagpanudya, election day, second Monday of May. Busa mao kini ang paghusga gyud sa atong mga naa sa politiko. O ang mga politiko nga gusto nato nga sangunan sa ilang kini nga katungdanan. Sado pa din hinga ang una gidinhin natong pilion katong mga politiko nga mayaduna sila yung mga paninindigan sa buhay, dunay baruganan sa ilang kinabuhi. Ug higit sa lahat, ang kandidatong iboboto, yung kandidato na may takot sa Diyos. Kahit sa labing tinuod lang, kung doon na kay Diyos sa imong kinabuhi, dili ka magahimo nining mga kanang ginatawag og katiwalian at kabalbalan og uban pa diha nga mga binuang kay naa nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Busa ang mga butante usab kinahanglan gyud nga kanang itong mataimtim na pagsusuri. Sa to pa kadtog yung atong gikilatis og atong kanang gitan-aw og unsa kanang klase nga politiko. Dili ba nga mga politiko nga kanunay lang nagahimo og mga saad diha sa atubangan sa publiko, pero matud pa nga ang ilang gisaad kaigo lang gyud sa saad, nahimo na nga kanang ingon nga ang pangako ay napapako. Sa ato pa diha, mga higala, ang importante gyud atong butuhan katong mga tao nga anaay yadako nga kanang kahangawa sa pagtabang sa isig katao. Ug labi na gyud tong mga politiko nga kanunay nagatan-aw, labi na gyud ining sitwasyon karon sa tong nasod nga ania gyud kining poverty, kining kawalad-on sa kinabuhi. Busa kadto usab nga mga politiko nga aduna poy dako nga tinguha sa pagtabang, ug labi na pod nining kining Kapa Community Ministry. Sa ato pa, kana usab kana maayo nga kanang ingon nga dad-on usab na sila ngadto sa hawanan o sa katungdanan nila. Busa mga higala, ang kining adlawa, this is the day of reckoning. Mao kini ang adlaw sa pagpanudya. O ga atong tan-awon kun unsa gyud ang klase nga mga politiko nga angay gyud sangunan sa katungdanan. O ganining adlawa sa matala mga tao, siguro ang uban nakahimo na sa pagboto, ang uban wala pa. Busa, kamo tanan diha nga naa sa inyong panimalay, you should go out and vote today. Kinahang lang yun na iboto ang inyong sagrado nga boto, o kana nga boto, kinahanglan na nga magadala kana nga silbing
kadunay dako nga kanang kahimuan nining ato nga nasod sa Pilipinas. O karon daghan na nga matod pa nga Buddy Roger tungod lagi sa kanang mga violation nga ilang ginahimo. O niabot jud Buddy Roger silang kinabuhi nga tungod kay nagingon sila nga kung unsay imong ipugas, mausab ka na ang imong paganihon. O pipila Buddy Roger ka mga kandidato karon nga sumala pa nga nakita gyud sila cutting act dito sa Kaulahong Manila. Busa karon mga higala, alang sa tanan nga mga katauhan nga madungog o hatod sa ning mabutan sa among pagsibya, kinahanglan gyud nga you should go out and vote o inyong pilion ang mga kandidato nga diin kanag yun nga muhatag og tinuod nga pagserbisyo. Og alang sa tanan usab nga karon naga huna-huna pa kung kinsa inyo nga butuhan, sa ato pa kinahanglan yun na nga inyo ginang ihato dito, muhato ka mo sa presyento aron nga inyo na nang kanang inyong buto, inyo yes. na nang ihatag sa usa yes, kandidato Buddy Roger. But do not forget katong mga kandidato nga gisuportahan sa KAPA. Yes, oo. Gisuportahan. Oh, okay. Ayaw ninyo tog kalimti. Oh, mo gid oh. Oh. Mo na diha. Mosa Buddy Roger ato naman nang gigikuan kani ato. Ato na kanunay ginabalik-balik. Og well, mga igala, doon na kita'y 18 minutos na huma na milabay ang alaw na sa hapon. Din higapon sa itong panaguban sa tulumanong ang matuod nga kaluwasan. Kinigihapon ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Roger Abing Kamingawan. Brother Daniel Flas Velias, ang inyong kauban sa kanunay sa kasakit o kalipay. Brother Roger, this is your turn. Yes, Brother Daniel, sa pikas bahin mga higala, mga kapanyans, kapamilya, no? Tungod kay katong mga di-raise diri nga mga pangutana, kabahin lagi kuno anang gipagawas sa DILG, kanang memorandum, dili man na closure order. Ha? Tungod kay dunay nagpaabot sa ato nga kuan kuno kanang walay jurisdiction kuno ang court. Atong basahon kaning Republic Act number 11232. O kung mauni siya ang Revised Corporation Code. Siya man sa Securities and Exchange Commission. Particularly dinhi sa Section 179. Powers, function and jurisdiction of the commission. Gingon dinhi sa maong paragraph no sa Section 179. No court below the Court of Appeals shall have jurisdiction to issue a restraining order, preliminary injunction, or preliminary mandatory injunction in any case. Mawanay dito dito sa kining revised corporation code. Dispute or controversy that directly or indirectly interferes with the exercise of the power, duties, and responsibilities of the commission. So, klaro kayo kung atong sabton, kadto lamang kanang kabahin sa katungod, no, sa kanang responsibilidad o ang trabaho sa commission that falls exclusively with its jurisdiction. Kadto lang. Pero kung imong tan-aon mga higala o mga suki nga tigpaminaw ang katong ilahang function, commission powers and function, exercise supervision and jurisdiction over all corporations and persons acting on their behalf except as otherwise provided under this code. So, katapusan lang daan, except as otherwise provided under this code. So, ang ingawas dito, doon ay nakita nako nga content dito sa cease and desist order.
worse ingon nila ha sa ilahaning gipagawas nga katong cease and desist order. The investment scheme of Kappa has the characteristic of a Ponzi scheme. Nganong ilamang idalahig aning Ponzi scheme investment? Nga ang Kappa is a religious group. So ang ato nga kanang scheme sa ato nga kining religious organization do na tay donation form. Yeah. So klaro siya nga dili investment nganong ila magining ipugos. As it promised an exorbitant rate of return with little or no risk at all to investors. Kung atong tan-aon mga higala og mga suki nga tigpaminaw. Ang giingon din he, wala ang matagal ingon scamming sa Pilipinas pero huwag isali sa bilangan ang Kappa. No, ang palatandaan sa scammers mao ni siya ang palatandaan sa Ponzi scheme. Walang sariling opisina. Way kaugalingon nga opisina. Walang legal counsel. Muna siya ang mga scam. Walang matatag na mga negosyo. Muna siya ang mga scam. Hindi tumatagal ng 6 na buwan. Muna siya. Walang kontratang panghawakan. Tanawang ka pa, di ba na ikontrata ka? Meron tayo, Meron. 3 pa lang, delete na commission. Tulo pa lang kabulan, wala na ihatag. Hindi nagpapakita ang founder, kaya inyong nakita, ang atong pinalanggang founder, inyong mang madunggan usahay diha sa atong sibihanan diha sa 104.7, kada 6 to 7 no, in the morning. Inyong mang madunggan diha, naapirmi atong founder, onya, puro pangako, mauna siya ang scam, pero ang Kappa, may sariling opisina, may mga abogado, may matatag na mga negosyo, lampas-lampas na 6 na buwan, lampas na pila na kung tayo, 3 years na itong More than 3 years na tayo in operation. May kontrata kang katibayan, kung ato yung kunitan, may kontrata. Walang delayed sa blessing ever since. Naabay na delayed sa mga blessing? Wala gyud. Makakamayan mo pa ang founder o makaimo pa malamano ang founder. Maraming natatanggap na awards. O na ang atong pinalanggang founder daghang nadawat ang mga awards. Walang pangakong hindi natupad. Makikita mo baya FB live araw-araw. Makita nimo founder every day live. Humaharap sa mga isyo sa mapa television man o radio? Mutubag man anytime. Available all the time. Matapang sa lahat na panahon para sa ika-uunlad ng bayan? Sa na atong pinalanggang founder. Mao ni mga higala nga ang ilang giingon din he sa revised corporation code. Dili diri nasakop ang Kappa. Wala ta nabilong ani kay di man ta investment. Yes. So ang ilang jurisdiction kadto lang yung mga corporation nga tinuod gyud nga negosyo. Kadtong mga scammer nga dili siya religious corporation. So mao ni nabilong din he sa kanang jurisdiction nga giingon nila nga didto sa Court of Appeal. So ang kanang i-file nga kanang gitawag na to ga restraining order. Pero ang gisgutan, this is covered by its revised corporation code and covered by jurisdiction of the Court of Appeal to issue TRO and preliminary injunction. Mauni siya, kaninga negosyo. Mauni siya ang covered. Pero, gingon din eh, what is the ergo on this case? Why the Regional Trial Court, RTC, issued a preliminary injunction? Is that klaro kayo sa content dito. It is the regular courts and not the Securities and Exchange Commission, SEC, that has jurisdiction over issues involving the constitutional right. Ang atong gisgutan diri constitutional right,
Mao na nga dunay jurisdiction ang RTC Branch 35. Kay constitutional rights ang atong gisgutan, dili nang SRC katong new revised corporation code. Nga mao na siya ang covered kanang mga investment, ha? Dili ta covered kay religious corporation ta. So mo na iklaro kayo, nag-ingon ang ato nga injunction, it is the regular courts and not the Securities and Exchange Commission said that has jurisdiction over issues involving the constitutional rights to the free exercise of religion. Kaklaro, ana. So, napabatay kabalak-an, ana, mga kapanyan, mga kapamilya. Busa kung ipamugos man gyud sa SEC ang pag-implement anang cease and desist order, pwede silang mapailan og kaso nga direct contempt. And they have to face the consequences, Brother Roger. Brother Daniel, nag-ingon din hi, if they will force to do so. Nag-ingon, sumala pa sa giingon sa Rules of Court, Section 12, nag-ingon ang Rules of Court, ha? Contempt against quasi-judicial. Naklaro kayo, ha? Contempt against quasi-judicial entities. These rules shall apply to contempt committed against person, entities, bodies, or agencies exercising quasi-judicial function. Parting klaro, ha, diha sa Rules of Court, nag-ingon. Kung nga dili ta mabalaka mga higala, og mga suki nga tigpaminaw kay kanang mag-implement diha pananglitan muban-uban na si Jan-Jan Singkaw dito, ha, muban-uban na si John Digamohon dito sa Davao, maapil na og kaso nga contempt bisan kanang sige nila gyaw-yaw diha, ha, sa ilang sibyahanan kabahin aning isyo karon nga gi-isyo sa korte nga temporary restraining order o preliminary injunction. Pwede na sila i-demanda, ha? Pwede na i-contempt ni sa ato nga sirip, ha? Klaro kayo, quasi-judicial functions for disobedience or, ha, resistance to a lawful writ. Kanang dili tumanon, kanang gi-issue nga preliminary injunction sa Branch 35, ah, sa sala ni Judge Oscar Noel, kung dili na nila tumanon, dili na nila i-stop kanang ilahang pag-implement anang cease and desist order, mag-atubang sila og kaso nga contempt, contempt of court, to a lawful writ, process, order, or judgment of a court. Kung dili na nila tumanon, ah, mo na dakong problema ron. Brother Roger, if busa ayaw gyud ninyo ipamugos na nga order kay basig appeal ang mga mag-implement ana kauban ng mga sibyahanan nga walay sulod ang ulo, ma-appeal og kapriso gumikan kay si Sirip Samson na P. Olivar, mipagawas og kamanduan nga iyang i-contempt ang kinsaman nga mo implement anang cease and desist order. Mao na iklaro kay na? Yes, kung sila ay magmamatigas, Brother Roger, mananagot sila sa batas. You know, this government is a government of laws. Sa tupag-gobyerno, kining ginasunod ang balaod at hindi natin ilagay ang batas sa ating mga kamay. Kung if you will force to do so, you have to answer the law. Kusa amo ni amo sa kanuna igi pang hisgot diri ni Brother Roger, kinahanglan atong irespeto ang kining gina-issue sa atong honorable court kay aron pod nga kining matud pa masunod kining kanang ingon nga ang nasod nga demokrasya. Sa tupag-gawas nun nga nasod, busa kanunay guna nagasunod sa balaod. Yes, Brother Daniel. Okay. Kay kung atong balikon ang giingon sa Rules of Court, yes, diha sa Section 12,
contempt against quasi-judicial entity. This rule shall apply to contempt committed against person, entities, batok sa mga tao, o mga individual, bodies or agencies exercising quasi-judicial function. Kaklaro, ano? Kanang sick, quasi-judicial and administrative body na sila. So kung ila gining ipamugos, nga they will disobey, ha? Ila for disobedience or resistance to a lawful writ, process, order, or judgment of a court. Delikado kayo. Yes, so makontempt sila ni. Delikado ang mag-implement ani Brother Daniel. Well, mga higala, doon na kita'y 32 minutos na human na milabay ang alao na sa hapon. Din higapon sa itong panagoban sa tulumanong ang matuod nga kaluwasan. Kinigihapon ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Roger Abing Kamingawan, Brother Daniel Flas Velia, sa inyong kauban sa kanunay sa kasakit o kalipay. Brother Roger, magkasugod na kita sa pagmamasag. Ito nang ipadayon o magadlawa. Yes, kaya nagahulat na kining atong mga texters. Karon, Brother Roger, kaya nakatapun o kining atong mga text messages dere. Alright, gikan sa may 211. Sir, meron ba ng office sa Kapa sa Pulumulok? Donate unta ko dito sa Pulumulok kay malapit lang dito sa amin. Today, Brother Roger. Wala man tayong office karon siguro? Wala tayong office. Wala po siya ta, okay. Kay election day karon. Election day, time. Okay. Yes, Brother Daniel, dinhi sa ako nga cellphone number gikani kay 0082. Mm. Ingon siya, sir, as lang ko. Asa exact address sa Kapa diri sa Jensan? Okay, ang atong Kapa Jensan office inyo nang makit-an diha sa may Purok Masunurin, Barangay San Isidro ning atong Dakbayan Sir Santos. Diha lang ginaduol sa kanang kining unsa na kanang Catholic chapel diha. Tapad yun sa may Purok Masunurin. Yes, Brother. Brother Roger, gikan sa 835. Good, I am Brad. Kinsa mga senator nga atong suportahan sa Kapa. Katong mga maayong, kanang mga maayong binuhatan. Marama na, waman. Yes, Brother Daniel. So, dili na mo isulti. Dili, isulti pangalan. Bawal na. Baka ma-electioneering so, tayo. Mga maayong. Among i-announce no, atong previous na itong program. Okay. Mautoy atong suportahan. Unya, kung pananglitan murag wa ninyo na take note, mutan-aw mo sa atong website no sa Kapa Jensan o kang Kapa Philippines. Inyo okay. Makita diha ang atong mga kandidato. Yes, Brother Daniel, dinis atong live streaming gikan ni kay John Robert De La Cruz. Ingon niya, I love Kapa, Kapa forever. Maura po na yan. Well, gikan sa 279. Dunay sige daot sa Kapa si Pastor Raymonde. Diha nag-work sa Radyo Bumba sa Kidapawan. Oy. Bastos nga pagkatao. Mauna, Brother sige Daniel. Pataka og yaw-yaw. Mauna ang tawag sa ato katong Pastor God nagtawag sa ato ah. Ah, mauna. Mauna na si Pastor Raymonde sa Seventh Day Adventist mo na. Ah, sa Seventh Day Adventist. Sige kuno nagpangdaot. Pastor. Basi po og ma-appeal ka ni. You will pass away. Ayaw pag-appeal ining matagtaka ka lang daot nga wa ka masayod o kung sa gining Kapa Community Ministry. Basi okay. Magmahay ka. Basi magmahay ka. Yes, Brother Daniel. Dinis ako ng isa ka cellphone. Gikani kay 6593. Ingon niya, good PM sir. Kana si Jan Singkaw Libat. Pakauna siya sa buaya. Para mahilom na siya, salamat. Salamat kayo, no? May pag-ipakaon ko na sa buhay. Alright, gikan sa 286. Good PM, mga Brad Danger. God bless you more. Nice and song po ninyo about sa Kapa. Katong akong ikanta sino ba, Roger? Pero sahay naman ko po'y puganahe. sige lang, dili man tanan. We can never please everybody. Yes, okay. Brother Daniel, dinhi sa ato nga live streaming. Gikani kay Lansaki Asia. Good afternoon. Watching from Good Itsuki. Afternoon to watching from Itsuki. Itsuki. Pong-pong?
Yes. Ay, Hong Kong. Viewing and happy watching ninyo diha sa may Hong Kong. Hong Kong. Yes, well, brother. Gikan sa 634. Mayong hapon mga brothers. I-greet sa midri sa Talipara family. Talipapa. Talipapa. Ay, Talipapa ba ni? Talipara family ba ni? Talipara family. Buan og Tumas og Tumbo og Sarinas og Dingla sa family. Salamat kapa Alisa Pandita ni. Ah, okay. Si Alisa. Ito ang diehard nga listener. No? Nga tulumanong ang matuod nga kaluwasan. Yes. Dini sa ako nga cellphone number, Brother Daniel. Kay 4108. Mm-mm. Good PM to dependable and expendable of Kapa. Good PM to. Naminaw mi diri sa tanguglan kay dia among depender diri si Nestor Sani. Pakun, thanks, kaayo. Ah, salamat okay. mo, 4108. Yes, amo, brother. Alright, gikan sa 801. Mga bro, mayong hapon. Mayong hapon po. Mayong hapon. Mga member sa Ligaspi, diri nahadlok sila kay ang staff isog kaayo. Please, pabot ni kay Pastor Dr. Joel. Matupad rin nga, asabit ang tanaw ni. Nawa man hinoto. Basig gibiribiri na brother Daniel kay puti mang isuga. Lagi o ni kay Pastor or Dr. Joel unsay lakang niya ani kapa member ni kapa member dito sa Ligaspi ni Brother Roger. Ligaspi. Ayo halang ninyo kanang dunya do na may paingon ng Bible nga dad-a ang daotan pinaagi sa maayo. Pero kung isog siya ay, pumupukon. Pero brother Daniel, dili maayo alang sa atong opisina nga mag-inisog. Inisog, o. Dili na siya maayo. Basig katulang panahon na ba ni Roger kay nakataon to siya bantol. Bantol ba? Not in good mood ba? O, basig nakataon siya bantol nga pareha atong kay Janjan Singkaw. Oh, yes, okay. Unang medyo masukanon siya na to. Yes, brother Daniel, dinis ato nga live streaming. Gikani kay Wilma Kirol, ingon niya, happy watching from Agusan del Sur, US atong mga viewers. Grabe, no? Daniel. Alright, gikan sa 335. Good PM mga sir. Unsa man katinood na balita nga 13 days na lang daw. Ayaw lagi mo katuon ni Ana. Kay kana fake news kana. Oh, magkapadayon ang Kapa Community Ministry International Incorporated dinhi sa ato nga akining mission. Nga to liberate the poor people from the bondage of poverty. Yes, okay. Brother Daniel, dinhi sa ato nga sa ako nga isa ka cellphone number okay. Gikan kay 6610. Ingon niya, sir, tanong ko lang, sa labil ako hulog, pwede ako maka-withdraw sa Jinsan, isa ako membro sa Kapa. Kung sa labil ka maghulog, diha pod nimo na withdraw. Oh, ano diha pod. Sa Jinsan ka, diri pod na nimo sa Jinsan. Ma-withdraw. Yes, that's a more. Alright, gikan sa 697, kit-kit pa na silag bagol mga bro. Kanilang yung mga detractors. O, kit-kit ko sila mga bagol. O, mga detractors ba, brother? Yes, Brother Daniel, sa ato nga live streaming, gikan ni kay Nol Pradil. Ingon niya. Nol Pradil. Pradil, atong Diehard viewers ang atong na-meet dito sa mall. Oh yeah. Yes, oo. Good PM mga sir. Good sulit PM ka too. Pa po ako. Wala gyud makaguba sa Kapa padayon tas sa pag-boycott sa mga Brigada products. Oh. Gana. Inumdumin ninyo ha. Basig malimot mo kanang mga produktos Brigada ato nang i-boycott. Don't dili forget. To, don't forget. Og ilang parmasya. Kay gasigi lang nagpandaot si John Digamohon. John Demonyo, sani? Demon. Puro bakak ang mugawas sa iyang baba. Salamat kayo ni Monol Pradel. Brother Roger, gikan sa atong one of our diehard followers. Pray nato na masulod na sa presuhan bagay kaayo na kay Janjan. Masulod na. Mubalik na kada siya. Mubalik. O, di na madugay. Yes, Brother Daniel, dinis ako nga isa ka cellphone number kay 4108. Sir, may Kapa na ba sa Bohol, sir? Wala pa may Kapa, no? Sa Bohol. Wala pa. O, parang wala pa. Wala pa yun din taon. Alright, gikan gihapon sa atong one of our diehard followers, 697, pasulod na sa mental hospital kay
makatakod biya na dyan-dyan. Hihihi. Oh, ipasulod sa mental. Oh, makatakod, makatakod, makatakod. Oh. Basig matakda ng tanang taga Bombo Radio. Mapuro na sila diya buang. Yes, Brother Daniel. Dinhi sa ako ng isa ka cellphone number gikan kay 4108. Good PM to dependable and expendable. Good PM to naminaw mi diri sa tango glan kay di among depender diri si Nestor Pakon. Thanks kaayo. Okay. Ah, na dada si Nestor Pakon. Okay. All right, gikan sa 971. Maayong hapon mga brad. Maayong hapon pod. Mangutana unta mi about balita ni adtong balita sa Patrol SOC Sergeant unsa na katinood si LBDA ni from Ohao Fatima. Kana lagi yung mga balita. It, just, is, it will remain a balita. Oh. Yes, oh. Brother. Di halang balita. God, ang order memorandum or advisory. Sabto na advisory. Advisory raman. So, na. Ang ilang ipagawas po aning atong mga kauban pusbuhat. Baliktaro nila ilang himuon nga closure order. Closure order. Muna diha. Muna nakalisod. Muna ang mga fake news. Yes, Brother Daniel, okay. Dinhi sa ato nga live streaming gikan ni kay Imelda Corpus Prado. Happy watching from Molino, Cavite. Solid kapa. God bless po. Oy. Happy viewing and happy watching from Molino, Cavite. All right, gikan gihapon sa atong diehard followers. Hi mga bro. Kaning taga Radyo Bumbo ning kamot. Nang kamot gayod sila pasira ang kapa. Maupay may pamaglana sila putot. May pamaglana putot. Muna yung ano Roger kanang ang ilang kanang kanang operation destabilization suntok sa buwan. Suntok sa buwan. Yes, Brother Daniel, dinhi sa ato nga live streaming gikan ni kay Yudge Abansa, ingon niya. Good PM sa inyo duha mga bro. Good watching PM from to Surigao City. Loyal Kapa member, good luck sa atong mga kandidato. Oh, okay, good luck sa good atong luck mga isuportahan nga kandidato. Mm-hmm. So, mga hinautang mo kuan sila. Yes, magmadaugon sa ilahang kining gisudlan nga kining bugnong vocation. Okay. Well, gikan sa 313, maayong hapon mga sir. Sir, unsa ka tinuod? Sirado na daw ang kapa. Bot-bot lagi na. Alindi man ron. Alindi man ron. O lagi ka, ayam mo masabot ka itong bangkuan. Bot-bot lagi na. Ayam mo ito. Yes, gapula-pula ng bot-bot, anak ba? Dini sa atong live streaming, gikan ni kay Joy Fee. Abian Dress. Watching from Kuwait. From Kuwait. Happy viewing and happy watching ninyo diyan sa Kuwait. Kuwait, Yes. Alright, gikan sa 863, kanang ga-istorya diha o ga-negative, pasabot na walay kwarta. Salty lang kay pahulamo na taka para na kay i-donate. Ay, ayaw, generous po ni. Generous. Okay, pahulamo na niya. Hala. Generous giver. Giver. Yes, Brother Daniel, din sa atong live streaming, gikan ni sa wa gyoy kining hunong og suporta nato atong diehard nga viewers. Yes. Gikan ni kay Cherry Nama-Nama. Mm-hmm. Good morning mga brothers. Kumusta mo mga brothers? It's okay. I'm watching from Riyadh. Thank you Lord. Og kay Pastor Dr. Joel Apolinario. Salamat jud sa imuhang kaayo, daghan jud ang nakatagamtam og kaharuhay sa panginabuhi. Inood, I hope karon kay eleksyon tanan nga gituboy ni pastor nga dapat botohon mudaog. Salamat sa atong tanan nga nagsuporta sa kandidato ni pastor. Gogo mga kapamilya, God bless us all. Oh, tinuod na ang hinautang nga mudaog ang ato nga mga kandidato. Yes, Brother Roger, ikan sa 728 mga brother kanos aman jud ay must stop ang kapa ingon si Buyet Pascual. Adili ni matstop kay non-stop man ta. Non-stop maning atua. Oh. Muna Brother Roger ang mga trabaho sa mga detractors. Oh, non-stop ta. Non-stop ta. Kasi mas stop dili na mas kuan mas stop kay non-stop maning atua. Oh.
Pareha guna sa bus nga imong gisakyan. Galing. Non-stop po. Ay almost nga delete ko maka-onboard karon, no? Pero salamat sa Ginoo kay nag-abot. I arrive here safe and sound. Okay. Yes, Brother Daniel. Dinis atong live streaming. Gikani kay Milhan. Hani, ingon niya. Sir, nag-ingon ni Founder. Ni Anto man siya Manila. O ni Anto bitaw atong kwan. Sa national daw, aron daw magkaroon ng jurisdiction o katong pag sa TRO. Yes, ito. Ang RTC branch sa Jensan, kapalo na ang judge, ana oy, ilang iporsigi nga walay jurisdiction ang Jensan RTC. At tinuod na, naay jurisdiction. Tungod kay ang kubir atong ilahang giingon dito sa ilang CDO, katulang mga investment. Pero ang kapa, mga ceiling of securities. Ang kapa kay religious, religious organization okay. man siya. So, naay jurisdiction ang RTC ana. Yes. Basta kanang hisgutanan sa kanang religious liberty mo intervene gyud ang atong court ana. Yes, Brother Daniel. Well, Brother Roger, gikan sa 676 mga broad, pasalamat ko naa ang kapa. Sa una akong sud-an ginamos. Karong lesson na kay naanay kapa. Pastilan bitan. Muna life-changing, Brother Roger. Life-changing organization. Yes, Brother Daniel. Dinhi sa ako nga cellphone number. Gikani kay 0082. Kanang bot-bot radio. Ipabasa good sa ila ng ilang vision o mission. Ibutang naman si sani, sa ilahang sa lapalapa, ilang grado. Sa ilang lapalapa. Inood na siya. Salamat ni mo, texter 008. Yes, Brother Roger, gikan sa 282. Ayong hapon ninyo mga brad, ang kapa ug ang almamiko maora na sila. Dili lagi. Dakong kalainan. Ayaw mo na kay ang kapa. Dili ni ingon na sister company ang almamiko. Ang kapa kapagina. Kuan diha naga usa ni pagkatag diha nga ang kapag almamiko isa ayaw mugtuo ana kay ginaangko nila ang negosyo sa kapa. Kapa ra gyud ta mo nagapil-apil anang alam ko. Yes, Brother Daniel din isa ato nga live streaming gikani kay Arsenio Magwati ingon niya tinuod ba kapa? Tinuod oy. Tinuod. Kapa is real. Israel. Okay. Yes, Brother Daniel. Gikan sa 239, good PM, si Janjan karon nagalakaw murag na anay mata sa likod. Ha? Halaka. Sige, lingi-lingi. Sige, lingi-lingi. Kadugang lingi-lingi na Brother Daniel. Madagma yun. Madagma. Delikado. Delikado. Kaya sige, mang lingi-lingi. Yes, Brother Daniel. Sa akong isa ka cellphone number. Gikan ni kay 4341 ingon niya good PM mga sir. Good PM po. Pwede nako makuha sa pwede nako magkuha sa akong blessing sir. Mga unom naman ko kabulan mga sir. Pwede. Pwede kayo. Pwede. 1 month unya, naabot naman ig unom ning kabulan. Diya sa imo Brother Daniel. All right, gikan sa 463 good PM sir. Padayon ang kapa, go, be strong tayo lahat, kapa member. Og padayon pod, sa pulumulok, gikan eh. Pulumulok, naikuan dito, Brother Roger? Yes. Pulumulok, lumayag? Yes. Nabay, barangay lumayag? Wala. Wala. Lumayag diya, ang mayor lang diya. Amo yes. ba? Yes, Brother Daniel. Ah. Dinhi sa ato nga live streaming, oy, nag-text man si Guan. Kisa man? Si Bonita, no? Si... Si kinsa ni? Na yung cellphone diha, Brother Daniel. You read that the text message? Yes, si kinsa ba ni? Si si Bonita no ang atong kining kauban diri sa atong sinyanan 91.1 na Pacman Radio. Yes, diri sa atong live streaming Brother Daniel. Diniski Simpas. Padayon sa pag-uswag mga kapamilya kana si John Digamonyo. Janjan na singkaw magkitakits. Nana sila sa kulungan puhon. Dito na. Guban gina sila puhon. Mag-apiray na dito. Mag-apiray na. Well, gigan sa 618.
Hay, mayong odto kaninyong tanan ang akong ikasulti kay Janjan Singkaw. Maghunong na lang siya sa pagdaot sa kapa. Aron dili siya mamatay from Kalbangan, Tamban, Malungon, Sarangani Province. Yes, Brother Daniel, Malungon. Oh, Malungon. Ika ni kay 3392 sa ating number. Good morning, mga brothers. Hapit na nako makuha. Hapit na ko magkuha og blessing. Blessing? Hapit si Vitaliano Baghukan sa Pulubok. Salamat, Kapa. O, katumaning ni Antonis ato. Alright, no? Si Vitaliano Baghukan. Baghukan. Okay, gikan sa atong one of our diehard followers. Good PE, mga brothers. Nagyaw-yaw na po gabi ang nagdayaw-yaw ang masilong gabi may atong miagin eh. Ang Bumbu Radio, katuhan daw ang DALJ, kay maundang daw ang Kapa. Palihog daw maminami sa tubag, kay na ako'y dunit dako rabah, ako gipatulog member ko sa Kapa. Ayaw. Ang DALJ, no jurisdiction. Oh nga, matutpani ng ilang ingon. Pero advisory ram na po to. Advisory ra. Karon padayon ang atong operasyon. No one can stop this Kapa Community Ministry. Say mo, Brother Roger. Yes. Why are you crying? Yes, Brother Daniel. Huh? I'm not crying, Brother Daniel. Oh. It's crying time again. Yes, Brother Daniel. Yes, akong cellphone number. Gikan ni kay 7276. Pastor, naalang ko'y pangutana nga tinuod ba nga duha na lang katuig ang Kapa usak usak ka member sa Kapa taga Occidental ako si Mitra Masaglang. Ka familiar na ko ning mga Masaglang. Masaglang. Oh. Ayog ayog to ana na gani mingog 15 days niya. Mayning mo kay dugay-dugay no. Dugay-dugay. 2 years. Duha ka tuig. Ayog to ana kay ang Kapa lifetime. Lifetime non-stop ministry ni. Non-stop murag bus nga gisakyan ni Brother Daniel gikan sa Davao. Yes, Brother Daniel. Brother Roger. Niya po bitter sa Brother Roger. Oh. 540 sige mugsaway kang dyan-dyan kamo naman hinuon duha ang nabuang ha? Tanawa daw buang mami nga murag ang among inistoryan naman buang kapasig ikaw kauban kang dyan-dyan buang. Yes, Brother, Brother Roger, we have 6 minutes more to go, so yes. Magbasa ka na, Brother Roger, 3 messages. Ang labi nag-use itong live streaming, Brother Roger. Hugdon ko ni live streaming. Oh, live streaming. Hugtana. Umubo naman ka. Gisa ni kay Jazz Kutski. Watching here from Kalapi, Bohol. Pod ni Daniel. Imuhang ay, may tukayo. Tagadayin ka na. Pirnia. Long live Kapa. From. Ingon mo lang siya from. Huwag may sumpay. Oh, from lang. Gisa pod kay Jazz Kutski. Mabuhay ang Kapa. Jonathan Rulon. Magtukod Kapa og pharmacy, sir. Siguro later on, no? Gikan po kay Alejandro M. Ramos. Mag-share. Kutanara ang akong kutanara ang akong gisulat raba 10 months compounded. Pwede. Mangutana doon siya. Mangutana, o. Pwede makuha ang 6 months thanks. Pwede. Gikan po kay padayon ng pangutana. Kapa on the go, always God bless you from Tandag City. Kini si Alejandro taga Tandag ni. Last but not the least, yes. Gikan kay Choi Tabunaway. Hingo niya, good afternoon, Kapa members. Niya pa, Chris Ria Brandry. Hello po, mga brothers. From Makati City, mabuhay, Kapa. Yes, Brother Roger, okay. This is my last message na kong pagkabasahon. Good PM, mga brad. Sakit akong dughan sa awit nga akong nabati. Murag na habwa ang akong kasing-kasing. Si Ili. Napod ay Brother Roger ni appreciate gyud sa mong kanta. Well, mga igalaw, wala na kami igong panahon sa pagbasa sa inyong mga text messages. Ang importante lang nga anaa kamo kanunay diha kay ania sab mi kanunay diri. Malipayon kamo diha, malipayon sab mi diri. Kamo ang numero uno sa among mga dughan. Brother Roger. Yes, Brother Daniel, wa naman kita igong oras. Sa ngala na lang sa atong divinely guided founder and inventor, Pastor Dr. Joel E. Apolinario, og ingon man usab sa atong CEO of Kapa Community Ministry International Incorporated, kay Ma'am Reyna Apolinario, og ingon man sempre sa atong young and dynamic
station manager dinhi sa 91.1 Pacman Radio kay Madam Cathy Yung Kasayan Kamara. Og ingon man sempre sa ato nga program director Nyor Islao, ang ato nga handsome nga hippie sa technical side, engineer Tata Nunesk. Og ingon man sempre sa atong young looking overall leader of Kapa Community Ministry International Incorporated kay Sir John Perolino. Kini ang inyong bata-bata sa kahanginan, Brother Roger Abing Kamingawan. Kauban sempre ang akong handsome nga broadcasting in tandem, Brother Daniel Plus Villas. Thank you. Ako magaingon, kung kadato ang padulngan, apil ang komunidad. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod ugma puhon, ala una hangtod alas dos sa hapon, mayong hapon, ug ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Labing gamanang aman, salamat yes, Ginoo sa imong pag-ubangkan namo, nakahimo kami sa pagtapos din sa tulumanong ang matuod ng kaluwasan. Pasailoa kami Ginoong Diyos sa among mga sala nga nahimo og kini among pagadawaton tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Jesus nga among Ginoo og manuluwas. Amen. Kung dunay sinugdan sa atong panag-uban mga kahigalaan, aduna say katapusan. Kami nang hinaot nga sulod lamang sa pipila ka mga gutlo, kamo na dasig og nalingaw sa pagpaminaw kauban kanamo. Well, hangtod og mapuhon. Sa ngalan sa among respected and divinely guided founder and inventor of Kapa Community Ministry International Incorporated. He is a brilliant man and known as one of the greatest inventors of all time. The inventor, Avowal Inventors, ang aming minamahal at iniidolo, Pastor Dr. Joel E. Apolinario. At siyempre naman ang kanyang katuwang sa samahang ito. Sa hirap at ginhawa sila'y nagsama-sama. The overall Kapa Community leader and organizer in General Santos City and in the whole province of Sarangani. Ang taong maaasahan ninyo, no other than Sir John V. Ferolino. And to our young and dynamic station manager, Madam Cathy Kamara, program director, Sir Nyor Islao. And to our energetic chief technical director, engineer Tata Nunes. My broadcasting in tandem, Brother Roger Handsome Man Kamingawan. Kini si Brother Daniel Flas Villas, ang inyong kauban sa kanunay sa kasagit o kalipay magaingon. Dinhi sa kalibutan, wala kay kabalak-an kung ang Ginoo kanunayng kauban mo. Daghan salamat kanyong tanan. Mabuhay kayong lahat dyan. And lastly, I should say, to God be the glory.